Hello mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang hinahanglan og mga investor, nang hinahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024 nya. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buutan og maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan og atong ipadayon ang pagsuporta nila aron magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Sa pagkatinuod guys, nanginahanglan jud ang lungsod sa Matalom og mga investor, mga negosyante nganuman unsa may rason. Kay og daghan mong good guys og mga negosyante maka-create siya og trabaho, maka-create siya og negosyo, adunay cycle sa ekonomiya ba. Silbing ang nga tao mo income Matalom niya maka-income po gobyerno. Kinahanglan jud ang pagtinabangay sa private sector o sa government sector. Magkahiusa, teamwork o usa magtinabangay sa usa ka tumong, magtinabangay sa alang sa kayuhan sa tanan o magtinabangay alang sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang hinahanglan og mga investor, nang hinahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Okay guys, iko pipi tinuoray nga mo serbisyo alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Okay, balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang hinahanglan og mga negosyante, nang hinahanglan og mga investor. Ako manghinaot nga daghang mosuporta sa ang advokasya diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Nati og minahal kong matalumnon. Okay. Today is March 26, 2024. Sa mga ganahan mo pulutan og balot, ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza guys. Okay. Kadtong ganahan mo kaon og balot day available diri sa Matalom Municipal Plaza niya. Sa mga negosyante day nga ganahan magnegosyo, balot mo sir, ma'am, balot mo sir, makapagwapo, makapahamis. Okay, katong ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa atong lungsod sa Matalom.
ang lungsod sa Matalom nanginahanglan. Balot mo sir, ma'am. Manginahanglan o investor o mga negosyante. Sa tanang magnegosyo, welcome mong panandiri nga magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga inyo kong suportahan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom guys. Nanginahanglan ko tabang aron ma-realize ang ato ang pangandoy diri sa lungsod sa Matalom guys. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa tumbutan ug maabtik nga Mayor Eric Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga paghimuon diri sa lungsod sa Matalom guys. Balot mo sir. Balot boss. Balot. Okay, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong panandiri nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Taguan sir. Tag 25. Pila ka bok sir? I-plastic sir og din kanon. Doble ni kita ni oy. Makapalit lagi bugas nga tag 20 sir. Bukan nga trabaho munisipyo, trabaho pinagalitan. Lingaw-lingaw lagi sir, dang income sir wa. Di na ano na. Di malingaw ka pero na po kay income. Pan baka nang murag extra baka. Pagi Ikaw pa ka kay tagot katugon ba no, di ba? Oh nya makakaon bugas sir bisig ing ani ring ginagmay pero Lami kayo. Di ka mo ibaw nga mo. lagi Sa kay ito bumikat sa paningkamot. isang pinobre sir. Maka ari ka no. Balag pinobre sir basta kinarong ba. Paningkamot versus paningaw ba? Kising. Balot boss. Sure, da boss naalagi Naalagi. Naputo ka buok. mong karagingon. Wa kay nga na boss. O day kons da sir. Di ka na bang kutsara ba nga parang di kamoton ba? Pila daw boss, 150. 250 oy. Oy, Ako disinto sa oras tong kita. Ana ba karo nga kutsara ba? ano pa malagi ka nagingon boss? Wa man makita na ugod. Wa nakalimot ni pa boss. Sige ra. Tubog nga to boss. Nahubog nung sabon. Gida pa jud ahong kuan butangan nag-asin og suka. Sure, oy, Gida lagi. Kasi hubog. Imong mga kauban ko. Yung mga kauban ba di ba daghan mo? Boss, wa na gani ko na nagulay ko to. Mo na sila hubog din. Tubog ka to boss. Daghang salamat po makapalit na kog bugas ani bosing. Ay ka boss, ikaw may pinagkadatos Very good matalom ka boss. ba? Very good ka to, very good. Ako. Ako pinagdatos matalom. Ako ba tay pinakamahirap boss. Sen, Bailahan mo jas naong bosing. boss, kaya na boss, wa. Okay ra. Kalimot boss. Salamat bosing. Apa na susupo ni man ang susupo. Sir, Kaya ba susupo ni ba? Ano pa susup? ako lagi ana naman sa kuan. Banda ko na susupo nga. Buang. Bitong kang badlungon. Paglo ka kay. Bawon man na kay. Bako na sakit ng tao.